Mga igsoon, good morning, mayong buntag. Kumusta man ang atong selebrasyon sa Valentine's Day? Anyway, mga igsoon, ang atong hatagan o gamubong pamalang dong karon kining Ebanghelyo ni San Marcos chapter 8 verse 1 to 10. Na nagisgot sa milagro nga gibuhat ni Jesus nga bisan sa 7 ka sibada o gamayng isda napakaon ang 4,000 ka mga tawo og napay sobra nga 7 ka bukag. So kining milagro dili ni basta-basta mga igsoon. Ang mensahe niini mao ang pagkamadasahigon sa pagtabang ngadto sa uban sa atong mga kaigsuonan nga bisan og limitado ang atong mga kahimanan. Diha sa pagtuo o pag-ambit ang gamay mahimong igo alang sa tanan. Ipakita ni Jesus nga kung andam ta mohatag o mubuhat alang sa uban nga kinasing-kasing ang Dios magpuno sa kulang o magpalaom sa atong mga kamot aron mamunga kini og daghan. Mga igsoon, sa kanunay kita gipahinumduman nga bisan unsa ka gamay ang atong ikahatag, ipaambit ngadto sa uban, mahimo kining milagro sa kinabuhi sa uban kung kini buhaton uban sa pagtuo o gugma.